video dito. Kaya ro imong i-upload. Oh. Alvin, magdahan-dahan ka diha. Paghinay-long, intawon long, paghinay-long. Amon siya kalayo sa Kay naraba ka ni sa kadiha. Shout out. Shout out. Palestin garaw hay pinang. Hi sis. Oh sige. Shout out sa lahat ng taga rito. Ah, sige. Ay sasa. Oh sakto ra. Naman. Imong gihog? Ha ba? Ha? Ay sa. Ha ba? Naglabat. Pasaka ko betul. Ambe ka ubi, ibutang ragal. Ha? Ibutang arong maapil ka. Oh, nga na mag tuan tib-tib og butang des agal og tib-tib. Loy, usika ni mog sabaw gal. Dapat bitar to. Okay, Laura. Sakto piat. Sakto ra. Mana sakto. Oh. Perfect. Hinay. Perfect ang butong namo. Ali Mga les. guys, Wow. Diliw ka na tanang sa kabulig day. mami. Kay lami ning butong ini kabunta gani ganang Oh. mata. Nakakuha po ng video ka? Oh, nagdito na gal. Hatag og butong, ali rap. Kinira ba yung usa kay di ka jud ko hinga og butong. Hoy, alis dyan, nak. Imong anak. Ah, igaan nga jud naron. Perdong. Ngit-ngit na lamdag pa sis oy. Ano na bang oras ha? Kuan pamaron. Alas 5:39. Kini mo ang alas 5. Ay, nabutbot. Kauban naman kani Megs. Oo. Kaning alas 5 Ali, ron murag mamutang kuan na. ta kay Pero, pa dyan na pa mo alas taglay 6. mo saka. Alas 5 pagka na pa mo alas 6. Kauban masarap. Masarap mga ka-over, masarap. Masarap.